Do baga. Hapon pagaro yan. Ay magkaraw piraso. Yun. Tuyaw ito nagtukang ang flashlight. May sanga. Magulong mayo ay. Sarap lang ano. Maloya, dari tama makapanira kan eh. Panira milang kota ini. Yan. Sus ko. Pag-asa. Oy, ay. Oy. Pwede mo. Okay, sa opposite ko. Kinupsitan ako sa law ko. Diyan sa akin.
Saro. Guys, so. Talagang okay. Yan. Ayan guys, so naglalataw-lataw na. Yan. Dismayado na. Nakasugod sa luwas. Last na lang. Last na lang. Huring alas. Mga kadali. Pag di mga kadali, uli na. Suko lang. Yan. Suko niya. Ay, pag-asa niya Honday na dali. Ay, wow. Lalataw na. Tapos ito. Ay, yun na. Na, uyan na. Hohoy! Oh! Dua man. Baon. Guys, so. Aray! Ulilat. Dai. Ano malas ang paggawa ng panghuli? Gas mo daw. Pailing ta sa inda. Kung dahil lagi sa puyat. Ito guys. Ito. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ito pinakamalaki. 6. Ito. 8.
Yum. Ulo. Po guys, walang ulo. Yan o. Mga idol, mga taga Bicol. Kaya siya ma-order sa inyong pusit. Sabi lang kamo. Mana? Mana yan o. Isay. Dapat to. Ano mga idol oh, sa gilid na kami. Naman, sariwa-sariwa. Ako yan, bibili mo po yan. Binibili ka. Ah guys oh. Di na tulog yan guys. Guys. Ito talaga guys ang bagap. Hindi maghihirap. Ito talaga guys ang bagap. Pinalakan tubig, hindi